Duha may ang bata ba? Di na. Si Mario may ang kakuan kay murag sa edaran ni. Oo. Ilang bahay kay ingnan pag sa ko. Wak-wak. Wak. Kaya sa ginaglutan tayo ay wak-wak sa kay kayo yung pang turang kayo ni nagbaklay. Sa wak-wak kay wak-wak lemig, wak-wak pud siya. Para to man ni. Karon na binay mo yung uwa parang wak-wak o pagkakuan di bumukatok. Talaga na po sila di ko lang suban. Ah, basta daw. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hi guys, good morning. Nilabay mi dari sa among ijaan. Gitawag mi kay naa kuno sila daghang upo ipanghatag daaris. Ilang ubus kay di nila maato og utan. Swerte pod guys kay makautan na pod mirog hinatag sa among ijaan. Kuno mi upo na di upuan sa bus. Ingana antag na manok. Pirisuhon. Nay manok kan lami ingana nay sudlan nagmanok. Nilang manok oh, sarado oh. Dili makagawa sing manukan oh. Ara guys. Ala, usara. Lami ba nagisahon? Lami bitaw. Imo na nang ihatag nang? Dara guys, sinatag na mga ijaan na napod yan, grasya. Diyan nang, salamat ka adjo. A few moments later. Ja guys, pauli na may dang grasya na pagngawtanen. Parang lamian ni upo. Uy, gasahan siya ating balikan. Tiguang to ah. Tigilabdan mo ito sa katong tiguangan. Asa ka nang? Tigok day. Sakay ka, dali. Tara guys, ang Valentina guys ya. Ada ko kan tigok kay mahanyo ba. Ako sa kanina makadaba ka ako. Dara guys, sa gilangging nagwakwak. Natubayan na ko ba kami? Manhandog ko ba yung pamisa lagi day? Pamisa sa? Abang sungay sa Manila, ikaw lang kita si ating oxygen gigit to. Asa ka kadapit sa kantagap? Anak kanina. Nina? Buning. Sa kadatan, Nina buning ba? Buning ha. Dahil la trophy, ila ba trophy ay igual. Nato pa? Dito sa kadutan. Dami na naman kagbay kay gibabara na tas. Kuan, kalit sino ano? Lagi pala ko record. Ah, bitaw. Manis na guys sa kuan si Manang Valentina. Ang muning parinte. Parinte sa burato tanong. Ja. Tapos sino gibabara ng idas mga viewers na kudrat. Ang nagbalik ko, brato ko, si Francis, anak ko kaling talaw, brato ko. Amo bitaw ng parinte si Fragrance ka vlogger po natin sa sikat na na. Ja, koy nagtabang taon dani ni Ja. Nang bahay kay ingnan pag sa ko. Wak-wak. Wak. Sinad guys, ikaw dun sa wakwak eh. Wakwak lemig, wakwak po dun siya. Para to mami. Karon na binay mo yung uwa parang wak-wak o pagkakuan di bumukatok. Talaga na po sila di ko lang suban. Ah, basta. Ito. May kasi kuhaan natin Valentina. Mangihatid. Naglakaw man. Naginitan sa. Ruwi lang po dali. Pag-ingin kasi kuhaan to. Ano pa? Ano na ko na. Nasa siguran sa kanto. Ah, ang ihatid sila guys. Kay Ruwi naglakaw. Ang natuwag ilakuan kasi babaw. Ha? Ha? Hindi talaga kuwan talaga. Ayos na ba? Balagi na kumay. Kaya wala yung dako ng talipanikot sa Mario kay dadakpan pa bilang motor na kisap yan ito sa hospital. Hindi pa kung sining ko yung tao. Kaya baka lagi ito kahuan na oxygen na. Ah, si Mario day may imong nanganak. Mga yung panganay, man ay na. Kailan ko na nakasmit man mi. Man ay nanganak ko ni pag-ialis doon. Ha? Anak ko na Oh, anakan din ang tatay. Anak ni Jamo inansa. ano yung ina-hospital. Ang agang ako. Ang Ah. sumungay na nga. Anak.
Duha may ang bata, badi, sige na. Si Mario may ang kakuan kay barang sa edaran ni. Oo. So Mario ang tunahan. Oo, 74 man ko sila ng taon. Ang lagi. 24? Oo. Ang na sa katuig. Isa man mo nga nas basketball na nga man dapit. Anda nila ko pa ito. Ay, anda nila? Oo, pwede dati pa unahan. Ano gamay. Ang mga handyo lagi ko kwarta ang Asa mo ka sa kwarta te? Na, para ba sa may dari ko anday sukli siguro sa mga ipatid isda, bawang pila ni. Kaya unta ko kay bawang nga magkamalabdan lagi daan ni sa kuan. Tsa, may hatag ngayon mo na yung sukli sa amang ipatid isda ganin na. Nay. Ay, may ang kwarta di abi. May sukli diha sa isda di. Pila na kating hatag ni Nanay Valentina. Gamay, matulog naman na ito. Thank you, Lord. May sukli sa mong kuan pagtatay. Salamat ka tuti pag-inay te. Yo guys, ito kong tigwa nga sa mga nakakita dito sa vlog ni Franstar. Ako to si Jessie, Nanay Valentina. Ito napabayan siya guys kay iyaan pag sa gwakwak sa katong daira pa sa abong sitio sa puti. Ito man sa rin puti. Diya karon guys, ikaluwas gino napabayan siya. Diyan nga rin dari ubus, nagbaklay raman dyan. Nagilabzan ko nga mau magajud si Nanay Valentina mo to guys among gihati dari si Jang wa dari kan pugup terus sigurong kalimtik yun kaya manganjo kami sa quiet ha yung tiguang eh ja guys dyan namis nakaulah-apat na tulis kamalig ikas na kato sa tiguang ja maniuto data guys kumpleto na pag ang mga anakis niya mga bata dahil silang upat na San Martari guys kaya nagklase pa man sila kaya dari sa kuha na nito pwede tinugay kay pangtasanan ni mga bata kaya guys alas 12 na di ay alas 12 na dari mo tinug din ay among pandari na namin dakang kazong trumpa dari alas 12 alas 10 alas 8 na di mga bata kami nga kapagpanganin alas 12 guys Laksana ang pangadlok sa Facebook na tayo. Pabalita ang amang paglaw, tugtuguna ang amang pagtuon. Nag-aangkol kami ngayon. Muna guys, agpan trumpa nararas kini na sa mga kamali guys. Ano sa dad guys mga kudat ko dyan alas 6 Udto alas 8 buntag alas 5 sa hapon lagi mga panulan din sa kalipat dari yung prayer ay orasyon yung pirata kanigrado yung suga guys diyan pa sa alas 6 sa gabi nakatulog na ka sa mga di maka nakakampo o kanangan sa kampo daan na may kuhaan pahingi sa kuhaan nga makampo salamat tugmi guys sa kuhaan na sa mong lungsod kaya nabutangan din yung ani dari sa pangakuman ang nalisod natin sa kapit. Nag-aangko kami alang ng atong mga nasaktuyan na mamaliuli junta ang ilang maalong panggawa. Para rin sila, inunta nagalima kanila. Ihatag ang pahulay niya dayon ngatod sa mga nangamako. Ihatag ka namin ang grasya ngayong panahon sa pagkulay. Sa pagpunday alang sa kayuhan sa tanan at sa pagtabang sa mga ninahanglan. Ang aming ustang halinawa o kaluoy alang sa usa magtugong ka namin sa paglabang ni Jesus. Kung magtugtong ka namin ngadto sa kausapan o sa kalaanan. Ihatag ka namin sinuntanan, pinaagin ka aming Ginoong Kristo sinunganan. Kung sa buhay sa hari, uban ko mo, diha sa kaiupan sa Espiritu Santo, Diyos angkos sa kahanturan. so si kuya di na mo to gwakwak ikaw ate mo to kagwakwak ha? Nadji wakwak ikaw Marjorie ha? Langgam ba kuno na te? Langgam ba kuno na? Di mo ganda wakwak langgam na? Hindi, gibalit ang tawag kagok. Oh, di mo lagi na nga gibalit ang tawag ikagwakwak kay wakwak langgam na na. Ano na kaya mga tinood ne?
Sayay. Isa ba di man katugan ni Ron? Kay? Ay, dito. Ano di makakatog? Ano sa sandro? Anak ka. Kung nasa na imong buhok, be? Kaning tabon ng imong mata. Wa man ka magirban ron. Mati na ang sandro mo. Anak. Anong mo to magkagakwak? Nga di man na tinod. Dahil si Lola Valentina, di man na si wakwak. Di na magwak sa mga tao. Di na siya wakwak kasi siya lang nasa nagtudo. Turo siya sa wakwak. Siya wakwak? Florentina. Bungay mo kuya ni. Kali dan tawanan nagwakwak mo na ni. Pareha mo ni. Si Buboy ready tawanan. Di nga, anta manisang ko, kasi manisang kokok. Kuya, dagan ko. Si ate manisang kong tatu. Kung kumalisang suratan ng pagsigat ako mata na. Kanonak? Kanonak? Bukan ko? Kanota? Dahil susok mo na ulo. Bisa may susi mo na. Uy, wakwak. Wakwak yung susi mo na. Bisa man. Tingong. Bisa yung susi mo na. Pag wakwak ka mong gihatod, di to wakwak ko eh. Ay mo kadlo ka to. Bisa man, di zan kanadlo ko kuno kay wakwak mo kuno. Istorya sa mga tao na wakwak si Zanak. Ha? Istorya sa mga tao? Tao na naman. Istorya sa mga tao dahil wakwak si Valentina. Pero kanadlak. Madlag mo kayo mo manang Lola. Lola, bitaw to na ma. Lula sana. Kay burato to kaliwa. Pangano ra di ako yagas. Ja guys, marotang vlog karon. Bye-bye. Wakwak. Ha? Agagawa ng wakwak. Bye-bye guys. Bye-bye ni. Bye-bye sa imong mga viewers. Bye-bye anak. Bye. Bye-bye mo katawa. Bye-bye wakwak. Nawakwak ang buhok. Dahil tinuod nga wakwak. Kaya buhok kita bunag mata. Ikaw may tinawakwak Marjorie. Kaya mong mata di makitaan. Guys, marotang vlog karon. Bye-bye. See you in my next vlog. Bye.